Apan kining tanang mga taong komon, mga walay hibang kaagan sa kasuguan, sila mga tinunglo. RAM Heavenly News Radio. Kumusta na sab sa to ang mga viewers sa Facebook o sa to ang YouTube channel, ang RAM? Magtuon na sabta sa pulong sa Ginoo nining matak na og murag sensitibo ang atong tunaan karon kay may kabahin kini sa pulong tunglo o curse. Atong tunaan kung kinsa man ning mga tinunglo, kinsa man ning mga taong gitunglo o unsay bot ipasabot aning tunglo. Dinhi sa Mateo 25:41 atong basahon, unya ang hari magaingon kanila, diha sa iyang wala pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Unsa diay ang tunglo gitagana? Kinsa ditong matunglo? Kadtong naa sa iyang wala. Kay sa pagbalik man gud sa Ginoo, duha na lang ka klase ang tao. Kanding na lagkarniro, naa sa tuo ug naa sa wala. Mao na nga gipasabot dinhi nga kadto diayng pundok sa mga katawhan nga naa sa wala. Giingnan sa Ginoo, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos. Sa ato pa ang kanidiang nasa wala nga gipapahawa, padulong dinhi sa impierno, padulong dinhi sa kalaglagan. Matud pa sa Mateo 25:41. Ato sab gabasahon dinhi sa ikaduhang Pedro 2:14. Unsa po iyang pagsabot aning tunglo? Niya 14. Sila nga may mga mata nga puno sa panapaw og dili matagbaw sa sala. Ilang ginahaylo ang maduha-duhaon nga mga tawo. Sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo. Kaliwatan sila sa mga tinunglo. Sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo. Sa to pa kanidiang mga tawo nga mga dalo, mahimo gyapon ning tinunglo. Og ang tinunglo asa padulong gyapon sa impierno, kalayong walay pagkatapos. Atong dungagan dinhi sa Juan City 49. Unsa mahinungdan ngano man nga mahimo mang tinunglo ang tao? Posible ikaw, posible ako. Mahimo tang tinunglo. Unsa mahinungdan? Niya Juan City 49. Apan kining mga taong kumon nga walay hibang kaagan sa kasuguan, sila mga tinunglo. Tuara, kinsa din ang matinunglo? Kadtong walay hibang kaagan sa kasuguan. Unsay buti pasabot? Wala magtuman sa kasuguan sa Ginoo. Wala magsunod sa napulo kasugo og sa tanang kabaluoran sa Ginoo, naghimo sila ilahang balaod. Kana ding mga tawhana mahimong tinunglo. Og sa ato nang nasabtan kaganina dinhi sa Mateo 25:41 nga ang tinunglo mahiagom sa kalayong walay pagkatapos.